Kapin gud sa 300 ka mga individual ang mitapos na sa ilang mga kurso. Congratulations! Ato ning paminaw ng kompletong detalye sa mo report pinaagi ni Idol Clint. Report! Tapos na ang 300 kapin ka mga individual sa kursong ilagikuha ilawom sa Technical Vocational Education and Training TVET program sa karagamahanan sa Dakbayan sa Subo. At tol sa gipahigayon nga commencement exercise sa usa ka mall sa may SRP, gitambungan kini mismo sa mayo sa Dakbayan sa Subo, Mr. Raymond Alvin Garcia. Diin ato sa iyang pagtambong, iyang gitunol ang iyang mga pahalipay alang sa mga graduates gumikan sa mong kalampusan. Lakip na usab nga gipasalamatan o gipahalipay ni Garcia ang mga ginikanan ug mga DMDP instructors. Pipila sa mga konsyal sa Dakbayan sa Subo ang mitamo usab sa mong kalihukan. Lakip na ini si Konsel JP Labella, kinsa mo chairman sa Committee on Livelihood and Employment sa Konsel sa Dakbayan sa Subo. Gisay sa usab ni Konsel Labella nga kaniadto nagtulo usab siya sa DMDP o nagtrabaho usab sa mga hotel sa wa pa kini mahimong konsyal dinhi sa Dakbayan sa Subo. Report gikan sa Cebu City Hall. Alang sa IFM Balita sa Buntag kay sa Idol Clinton Takoy kapugan sa paghatod sa mga nagunawag lapas ng mga balita. Tatak RMN, Tatak IFM Balita.